may udto ka natong tanan mga higala. Nya karon may bisan to magpuasa ta. Mga unsa tag binignit ha. Panahon na pagkaog binignit. Ugma lain na po ning binignit. Sige lang itag binignit ani. Kay nagpuasa ba ta. Tay kaong karne karon. Nya ang meaning gid sa pagpuasa is pamalandong. Maminaw ta sa mga pulong sa Ginoo, mubasa ta sa mga pulong sa Ginoo, niya atong pamalandongan. Niya muukab ta sa Bible. Basa ta pila ka teksto dayon atong pamalandongan. Niya dayon dili ta magpalabig kaon. Gamay lang, nagmay lang atong kaon haron ta Muslim. Nara akong binignit ha. Nya sige, nauna ta. Akong binignit mga higala is kamuti nga yellow. Labo kayo. Skin. Na sa tingnan aning napupoy gabi na ko is nagmay na kong hiwa natabang muling gabi tabang gagmay lang akong saging akong gagmay yun ra ang saging kay ngano muaslom og daghag saging aslom imong binignit so gamay yun nimo saging nga daghanon nimo ang kamuti nga ako nidaghan ang kamuti na og kani-ganing landang na akong landang o daghan kay akong landang mga higala o lami kay na daghang landang nara o daghan kay landang may akong gidaghan nya wala kay nako gidaghan ang kuan sabol kay ganahan ko daghang sabaw. Ito kong binignit ka. Tagsara mang gudnika. Kung hindi sa kay ko ganahan mong palit ang binignit nga luto daan. So na ako dyan himo. Alam diha sa dapit nga way binignit no? Mga dalang ko ninyo. Diha sa dapit sa akong bana sa Qatar nga way binikwa sa binignit ron. Magkape lang yung taon na siya. May lag makapagdo sila binigniton. Init ay akong pabugno. Magpansin paglutuan ng mga higala. Kamuti, saging, nga, puli-pulihon, binignit, slim dito.
Mm. Adto sa mo ang mga higala sa bukid. No, binignit ra gyud mig. Nakabinignit ra gyud mig puro hinatag. Di bitaw. Mga out ra mami na mga kamuti. Mga tanong ba? Tanong dito sa kumasuon. Mga kami kamuti niya na sinanay na edad ng gabi niya among paliton kay kanila yung landang nalaay landang landang ka ng paliton ug kamay kabinignit lamig puro hinakal dito gaan ko sa iyaan kamuti lain pong iyaan hatag og gabi, lain pong iyaan hatag saging. Aw. Kamay ra paliton. Diri sa man pwede. Bibi Santo. Nung hapon mao ang katapusang panihapon sa itong Ginoo. Pwede. Mulantaw ta sa iyang katapusang panihapon. Manay mga naman itong share sa FB. Lantaw po mo, malantaw ta. Kung di unsa si Jesus pagbudhi. Ang tanaw. Atong Ginoo gibaligya ra taw pila ka denaryo. Lamig ang gabi mga hingala sago sa binignit galing. Mahala sa gabi diri Mahal kay gabi. Magpuasa ba ko datong buho sa intawon niya. Mahal kay gabi. Damay nang ako gabi. Pero adto sa amua. Maghanon yun ako gabi. Gabi akong maghanon. So sa among bukid.
Pilok. Yeah. Yun yung nagkutob ha. Bye mga igala. Amping mo. Amping pirme. Salamat sa atong mga frontliners nga maayon ni sungasong sa ato ang epidemya. So ato gyud silang pasalamatan. Atong mga government officials, usa na sila sa ato ang frontliners. Atong mga government officials nga maayon maghatag sa mga konsumo sa mga tao nya ato sa pasalamatan ang atong mga non-government officials nga nanghatag po daghan pud sila no nanghatag nya ganing ako karon na ako'y pinabarog nga usa ka sako natag ni sa among isuon. So daghan kay salamat nga sa mga tawo nga nibahin sa ilahang mga grasya nga nadawat ila gitang gibahinan no. Daghan kayong salamat. Susan and Bell Melican. Daghan kayong salamat. Sige, bye-bye.